Juvenile optina nob, apil ba ang baboy o mga mahugaw mananap ipakaon sa Diyos kay naglihok mana? Okay, wala man tayo nabasa din ni Genesis 9:3 nga napil din ang baboy. Ang 9:3 usbong ko sa pagbasa, ang gi-address diri nga naglihok, ang tanang butang nga nagalihok og buhi mahimong kalanon alang kaninyo ingon sa mga utanon. So ang example dinhi ang gitawag nato og utanon. Na kumiyong ka nga baboy, imo makita din si Moses may nagsulat aning Genesis. Now, si Moses sad ang nagsulat sa Leviticus. So makita nimo sa mind ni Moses nga daan siya nahibalo nga naay butang nga ipakaon ug nasay butang nga dili ipakaon. For example, dinhi sa Leviticus kapitulo 11, bersikulo 7. Okay. Kamo na libasa na igsoon kay ato sa dawaton ang ato nga color. Caller, go ahead, palihog. Pastor, ako itong nangutana ganaya about sa Genesis 9:3 nga to sa 4. Okay, padayon Nixon. Mas maayo kinanawag garo maka-follow up ka. Sige. Pastor, akong pangutana ni Pastor, nag-ingon mong dire nga, tanan nga naglihok. Sa ato pa, Pastor, apil ba ang mga mananap nga mahugaw o mga dulumtanan nga mananap kay nagalihok man sila gipakaon sa Dios kay lang adan og iba? Kanang imong unahin na igsoon, sakto gid unta na. Kung wala dili sumpayan sa pagbasa. Pero kung sumpayan sa pagbasa, dili gid siya masakto. Number 1, ang gibasa man ako ni, ang tanang butang nga nagalihok buhi mahimong kalanon alang kaninyo ingon sa mga utanon. So ang gisgutan dinhi nga buhi kay galihok lagi ning utanon kay gatubo man mao ang utanon mo'y pagakanon. Unya giunsa nato nga masiguro nga tama ang gisulti ni Pastor Bacalares. Unya ang ideya sa uban sayop ingani kay ang author dinhi mao man si Moses. Okay? O kung si Moses mao ang author, atong tan-awon ang ubang gisulti ni Moses. Okay? Kung ang tanang butang makaon ba apil na ang hugaw. Okay? Now, kung imong daganan dito sa Levitico, nga si Moses gyapon na nagsulat, when in fact, ang Genesis na libro mo'y una nga sulat kaysa nasulat sa Levitico. O ang Levitico 11, versikulo 7 na iyon, kay ang baboy, kay kini may kuko nga pikas, ug may tiil nga buak, apan wala nagapangusap, mahugaw kini alang kaninyo, sa unod ni ini, dili kamo magkaon. Okay? So, na-define pag-ayo kung unsay buot ipasabot ni Moses anang word nga ang tanan. Usman ko, tama ang imong gisulti, maapil ang baboy diha kung dili nato sumpayan sa pagbasa. Pero kung sumpayan nato sa pagbasa, ang gi-refer din ni igsuon nga makaon katong mga utanon kay gatubo man. O kung imong pangutanon o bang bersikulos Biblia nga si Moses gyapon na nagsulat, dili makaon ang baboy. Laktod nga pagkasulti, walay labot ang baboy sa gisgutan sa Genesis 9:3. Katawa, palapig son. Okay. Okay, Pastor, nalamdagan ko, Pastor, kay napangutana mo gud sa ako, ana, naglisod ko tubag. Okay. Ang nga na lang na explanation igsoon, igna lang nga, ang nagsulat din sa Genesis 9:3, maubag gihapon ang nagsulat sa Leviticus 11:7. May nga magisiyag mao, kay siyempre si Moses nagsulat niya na. So, kining gisulti ni Moses sa Genesis 9:3 o dito sa Leviticus 11:7, ang Dios ba ang nagsugo niya? Ani, nga, ingani pagasulat. Alala mi sa dili. May gisiyag oo. So sa ato pa, nagpasabot, naibutang nga makaon, naibutang nga dili makaon. Okay? Okay, Pastor, salamat kayo, ano. Okay, God bless you, John. Ipangutana sa ko, ha. Okay. Wala kailangan pangutana? Okay na, Pastor, mangutanang ka tuog na kayo maliggan. Okay, dagan salamat Igsoon. Okay? salamat, Nga na siya nga mga punto Igsoon atong gidayeg ang mga tao nga adunay kaisog usab mangutana diri.